Maayong gabi kanatong tanan, mga igsoon, ugma mauna ang unang adlaw sa pista sa balong-balong, pitsa 15 sa bulan sa Tisri, tuig 5781 sa Jewish nga kalendar. So kag sukot sa miak sa tanang mga Mesianic, kag sukot sa miak sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan, o sa tanang mga sukot sa miak sa tanang Israel, sa tibuok Israel. Shalom alino we alkol Israel, ang kalinaw maanaka nato og sa tibuok Israel. Kain ano yung kulim lasok dabar ni Gid Haimit ela biad Haimit, kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Atong balikan mga igsoon ang atong topiko nga gisgutan ni atong miaging Domingo tungod kay putol-putol ang atong signal, wala maklaro, daghan ang wala, daghan ang wala ma-pick up. So atong balikan paghisgot ang atong tema na ang grasya ug ang buhat ug ang pagtuo ug ang sugo magkauban na sukad pa sa sinugdanan. Kay sa Christian theology manggod mga igsoon, ilang gibahin sa pito ka dispensasyon o pito ka hugna ang kasaysayan sa Biblia nga gitawag nila the 7 dispensations. Nga ang una gitawag nila innocence, conscience, human government, promise, law, grace, millennium. Mao na ang ilang 7 dispensations. Nga pinaagi ni ini nga teorya mga igsoon, wala nila masabti nga ang grasya didto ng daan sa sinugdanan. Og ang grasya og ang balaod magkauban na. Wa ni sila sukad magkabulag. Atong balikan sa panahon ni Adan o Adam og ni Hawa didto sa Gan Eden. Ang grasya sa Elohim diha na kay nagpuyo man sila mga igsoon nga hupong. Tungod kay nagpuyo sila didto nga walay sakit, walay kagool, walay kabalaka, o kauban pa nila ang presensya sa Elohim. Munay dakong grasya. Og ang ilang buhat mao ang pag-atiman sa Gan Eden, isip mga caretaker, mga igsoon, no? Isip mga caretaker sila niini. Apan ang Elohim mihatag kanila og sugo nga dili sila mukaon sa bunga sa kahoy, sa kahibalo, sa maayo og sa dautan. Sa ato pa, didto palang daan sa Gan Eden, imo nang makita mga igsoon sa ilang kinabuhi ang grasya, pagtuo, buhat og ang sugo sa Elohim. Atong basahon Galacia Genesis 2:15 ngadto 17, unya gibutang sa Adonai Elohim ang tao sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman ug magbantay niini. So naa na sila ibuhat, pag-atiman o pagbantay sa Gan Eden. Sa 16, giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. O grasya na. Mga igsoon, 17, gawa sa kahoy na naghatag sa kahibalo, unsay maayo o unsay dautan. Dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayod. O, diha na'y sugo. Diba? Dihay grasya, diha na'y sugo. Dili ka magkaon niini, muna'y sugo. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayod. No, diha na'y sugo, diha na'y kamatayon. Kay ang sugo, mga igsoon, nagdala og kamatayon. Kung naay sugo, naay kamatayon. Kay ang kamatayon, maoy resulta sa pagsupak sa sugo sa Elohim. Sa ato pa, sa sinugdanan pa lang, nag-uban na ang grasya, ang buhat, o ang pagtuo, o ang sugo. Okay, muanhin na punta sa panahon ni Noe. Si Noe, gisugo sa pagbuhat sa arka. Aron aduna sila'y kasakyan para sa ilang kaluwasan inig-abot sa lunok sa kalibutan. Sa ato pa, grasya, ang arka o sa kagrasya.
Kung si Noe nibalibad pa sa pagbuhat sa arka, madawat ba nila ang grasya sa kaluwasan? Ang tubag, dili. Sa ato pa, ang pagtuman sa sugo alang kana sa imong kaluwasan. Sa ato pa mga igsoon, sa panahon ni Noe, adunay pagtuo, adunay sugo, o adunay grasya. Kung si Noe, wala pa'y pagtuo sa Elohim, mutuman kaha siya sa sugo sa Elohim, nga pahimuon siya og arka, di tingali, di ba? Kung namalibad pa si Noe og miingon nga di lang ko mubuhat og arka adunay, total kaya man minimong luwason. Walo ra man mi katawo. Kaya mi sapnayon sa mga bukton sa imong mga malakim, mga anghel. Kaya minimong sapnayon sa imong mga bukton. Nganong magbuhat pa man kog arka. Di ba? Kung maunay katarungan ni Noah mga igsoon, maka baton ka siya o grasya sa kaluwasan. Di ba? Ang iyang pagtuo ko mingon siya, kaya raman minimong sapnayon. Walo raman mi, katao. So, dili lang ko mubuhat og arka. Pwede siya mga tarungan. Pero unsay gibuhat ni Noe, mga igsoon, na malibad ba siya sa sugo o mituman siya sa sugo? Ang tubag, mituman siya sa sugo. Dili sama sa mga Kristiyanos karon mga igsoon nga nagsigig pamalibad sa sugo sa Elohim. Kaya nga naman, mga tapulan sila. Dili sila musugot sa sugo sa Elohim. Pero sugo sila mga pastor, abti kayo silang mutuman mga kaigsunan. No? Maunay pait usahay o subo usahay pamalandungon. Sa sugo sa Elohim, gahi kag ulo. Pero sa sugo sa inyong pastor, abti kay kang mutuman nga unta wala sa Biblia. Kung dili ka mutuman sa sugo, ang grasya sa kaluwasan dili sad nimo madawat. Sa ato pa, imo nasad nga makita diri mga igsoon sa panahon ni Noe nga ang pagtuo, ang pagtuman sa sugo ug ang grasya nagkauban, di ba? So muna na ang mga kaigsunan. Anhin na santas panahon ni Abraham. Tanaw niya po natog, nag-uban ba ang grasya o ang pagtuo, ang grasya o ang balaod? Tanaw, tos panahon ni Abraham. Si Abraham gisugo sa pagbiya gikan sa iyang katawhan o gipaadto sa yuta sa saad mo ning dispensation of promise na ni. Gipaadto siya sa yuta sa saad aron dito siya panalanginan o himuong amahan sa tanang kanasuran. Mituo ba si Abraham sa sugo o wala? Ang tubag, mituo. Sa ato pa, aduna siya pagtuo sa Elohim. Diyan ay pagtuo, nakita ang pagtuo. Mituman ba si Abraham sa sugo o wala? Mituman. Sa ato pa, aduna na siya buhat. Nag-uban ang pagtuo o ang buhat. Unsay saan sa Elohim kaniya? Himuon siyang dako nga nasod. Sa ato pa, adunay grasya. Ang saad. Kung dili ka mutuman sa sugo, wala kay grasya mga igsoon nga madawat. Human si Abraham ituo sa Elohim, gisugo na usab siya sa paghalad sa iyang bugtong anak nga si Isaac. Namalibad ba si Abraham sa sugo nga ihalad ang iyang anak? Wala. Niingon unta si Abraham mga igsoon, niingon unta si Abraham nga di na kinahanglan na dunay yung tuman ko sa imong sugo. Total, may pagtuo naman ko nimo. Hindi matarong naman ko nimo tungod sa kong pagtuo. Namalibad unta si Abraham niya na. Igo na niya ang akong pagtuo nimo dunay. Di na kinahanglan ihalad ko pa na ang akong anak. Di ba? Sama sa mga Kristiyanos karon nga enough na ang ilang pagtuo. Di na mutuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Nga kung imong hinuktukan og tun-an ang Biblia, sugo man ni sa Elohim. Anong imo mang balibaran? Elohim ang kani Abraham, Elohim ni Isaac, Elohim ni Israel, ang imong gisimba nga Elohim, ang imong gidawat nga Elohim, ang imong gituohan nga Elohim. Nganong di man kamutuo sa iyang mga sugo? Mo na ron ang pangutana. Apan unsay gibuhat ni Abraham? Sama ba sa mga Kristiyanos nga namalibad? Naglumba pagsupak sa sugo sa Elohim? Wala. Mituman si Abraham sa sugo. Dili sama sa mga Kristiyanos nga imo lang ipahinumduman sa Syabat. Sa adlaw ipapahulay, mga tarungan na, makigdibati na. Imong pahinumduman sa mga kapistahan sa dunay, mga tarungan, makigdibati. Mga igsoon, dili ingon ni ana si Abraham.
dili ingon ni ana si Abraham mga igsoon. Oh, sama sa mga atong tagaag ehemplo ni, sama sa mga nagtrabaho. Sama sa nagtrabaho ka sa usa ka kumpanya mga igsoon ba? Ha? Unya hatagan ka og nagtrabaho na ka sa usa ka kumpanya, tagaan ka og rest day, tagaan ka og day off, no? Sa kumpanya, unya ang ihatag sa kumpanya sa imong day off adlong Sabado. Ningon ang kumpanya, sige, ang imong day off mo ni adlong Sabado. Nya, musopag ka. Kay mo ka dili ko mo day off na sir. Domingo akong ganahan na day off sir. Pwede ba na? Ikaw ba'y magbuot sa imong day off? Daghan kay kong nahibawan nga mga kauban nga mga trabahante, nagtrabaho ang kumpanya may suon, mga security guard uban ya. Muhangyo sila sa kumpanya nga ibalhin lang di off ug Sabado, di kayo musugod kay Miyerkules gyud ang ilang di off kay mo na gihatag sa kumpanya. So sa ato pa dili ka kabuot sa imong day off sa kumpanya gani, di ka kabuot. How much more sa Elohim mismo nga siya naghatag nato og adlaw diin kitang tanan mo pahulay uban kaniya unya ikaw musupak. Kay ibalhin yun mong Domingo, football ka na daan sa tubangan sa Adonai. Sa kumpanya ganyan, football kag musupa ka, musupa ka sa tubangan sa Adonai. No? Muna na ang mga kaigsunan. Si Abraham gimatarong pinaagis pagtuo, apan wala musupak sa sugo nga ihalad ang iyang anak. Samtang ang mga Kristiyanos muangkon nga gimatarong sila, pinaagis silang pagtuo, pero musupak sa sugo mga kaigsunan. Ang pangutana, pariha ba sila ni Abraham? Dili. Ang mga Kristiyanos o si Abraham dili pariha. Nganuan, kay ang pagtuo ni Abraham nagtuman sa sugo. Samtang ang pagtuo sa mga Kristiyanos musupak sa sugo. Sa ato pa mga igsoon, sa panahon ni Abraham ato dusang makita ang grasya, ang buhat o ang pagtuo o ang sugo magkauban kana sila mga kaigsonan. Mabasa ba sa Biblia nga si Abraham nagtuman sa Torah, nagtuman sa mga mitzvot, mga kasuguan? Yes. Genesis 26:5. Giingon diha sa Genesis 26:5 sa Hebreo nga pagkasulti, Ekev Asher Shama Abraham Bikole. Tungod kay si Abraham namati sa akong tingog. Oh. Wayismor mitz marte mitz butay kokotay witurutay. Matud pa, o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo o ang akong kabalauran o ang akong mga balaod. Torah witurutay munang Torah. Si Abraham mga igsoon timan namati sa tingog sa Elohim, nagbantay sa mga tulumanon sa Elohim, nagtuman sa mga sugo o mga balaod sa Elohim. Maunay gisulti sa Biblia. Pero ang mga Kristiyanos, puro supak sa mga sugo o balaod sa Elohim. Unya, maayo ra kayo mangangkon nga mga anak sila ni Abraham. Diba? Ang tanang Christians o ang Islam, muangkon nga anak sila ni Abraham. Pero atong pangutanon, ang Misaya, si Adonai Yeshua, Hamashiach, sa 8:39 sa Juan, Yukanan 8:39, sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Mga Hudyo giniha, mga Parisyo ni. Apan si Yeshua mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang gibuhat ni Abraham. Mao na ilhanan sa anak ni Abraham ang igsuon. Ang ilhanan nga anak kang Abraham mobuhat kas gibuhat ni Abraham. Unsay nabasa nato sa Genesis 26:5. Nagtuman, namati si Abraham sa tingog sa Elohim, nagtuman siya, nagbantay siya sa mga tulmanon, sa mga sugo, nagtuman siya og sa mga balaod sa Elohim. Ang ilhanan nga anak ka ni Abraham, nagsunod ka sa buhat ni Abraham. Sama sa gibuhat ni Abraham. Si Abraham nagtuman sa mga sugo, mga tulmanon ug mga balaod. Samtang ang mga Kristiyanos mosopak. Tinuod ba nga mga anak kamo ni Abraham, kamong mga Kristiyanos, mga Pentecostal, Baptist, Protestante? Tinuod ba nga mga anak mo ni Abraham? Ang tubag, sumala sa inyong binuhatan, dili. Kay nag-ingon ang atong gibasa sa Juan, mga igsoon, 8:39, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang gibuhat ni Abraham. So dili kamo mga anak ni Abraham. Nganuman, walay mga sinyalis nga nagpakita
nga ang mga Kristiyanos mga anak ni Abraham. Kay unsay senyales? Mubuhat ka sa mas gibuhat ni Abraham. Si Abraham nagtuman sa sugog balaod, nganong ikaw di man ka motuman sa sugog balaod. Kay ang pagtuo ni Abraham nagtuman sa mga sugo, samtang ang pagtuo sa mga Kristiyanos musupak sa mga sugo. Mga kaigsuonan, anak mo ni Abraham mo dili, kamoy mo tubag ni anak mga igsuon, pamatud-in ninyo, pinaagi sa Biblia nga inyong gituuhan, sa bersikulo nga inyong gibasa. Anhin nasadta sa panahon ni Moises o sa mga Israelita. Panahon ni Moises o sa mga Israelita, nga giingon nila dispensation of law, matod pa sa tsuriya sa mga Kristiyanos, mga igsoon nga 7 dispensation. Sumala pas episode 2:8, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Dili kini inyong buhat kundili gasa kini sa Elohim. 9, busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So atong tan-awon mga igsoon, kung ingon ba usab ni ini ang kaluwasan sa Israel gikan sa Ehipto nga pinaagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Tan-aw na to kung ingon ani ba ang kaluwasan sa mga Israelita, kaluwasan nila gikan sa Ehipto. Nga luwas sila pinagis pagtuo tungod sa grasya sa Elohim. Atong tan-awon, timan nga ang kaluwasan sa Israel gikan sa Ehipto usa ka dakong grasya mga kaigsunan. Nga naman, kay pinaagi lamang sa ilang pagtuo sa Elohim og ni Moises, isip propeta sa Elohim, giluwas sila, mga kaigsunan. Nganong grasya man? Nganong grasya man ang ilang kaluwasan sa Ehipto? Tungod kay wala sila hatagi og balaod o bisan unsang kondisyon aron luwason sila gikan sa Ehipto. Sumala sa inyong nasabtan mga kaigsunan ko sa mga tagsalida nga inyong gitan-aw sa 10 Commandments o matagbasa ninyo sa Biblia. Gihatagan ba sila sa balaod daan dito sa Ehipto samtang ulipon pa sila? Unya niingnan sila sa Elohim, niingon ba sa Moses nila, katawan sa Israel, tumana sa ninyo ang balaod, bantay ang adlaw ipapahulay pag sa ulog mga pista, kay kung inyo ning ma-perform, inyo ning mabuhat, luwason mo sa Elohim gikan sa pagkaulipon ni ana ba? Walay balaod nga gihatag nila, walay bisan unsang kondisyon nga gihatag sa ila, way kasuguan nga gihatag sa ila, giluwas sila. Kana mga igsoon, mao ang grasya sa kaluwasan. Giluwas sila nga wala patumanag balaod, walay balaod nga gihatag. Giluwas sila nga walay kondisyon nga gihatag. Ang ilang puhunan mao nga nituo gyud sila kang Moises nga pinadala sa Elohim og sa Elohim nga gipaila ni Moises kanila. Mao na ang ilang kaluwasan. Dili pinagis balaod kasuguan. Grasya ang ilang kaluwasan. Pagtuora ang ilang puhunan. Naluwas sila gikan sa pagkaulipon. Giluwas sila tungod sa ilang pagtuo sa Elohim og ni Moises nga pinadala sa Elohim. Human sila maluwas gikan sa kamot ni Paraon, ay pa sila gihatagan sa balaod. Human nilang tabok sa pulang dagat, yung gitawag na to og Yamsop sa Hebreo, pagtabok nila sa Yamsop, ingpit na ang ilang kaluwasan. Wala na Ehiptohano, nagukod kanila. Ay pa sila gidala sa Sinai o dito gihatagan sa balaod. Itong balikon mga igsoon, human sila maluwas gikan sa kamot ni Paraon, ay pa sila gihatagan sa balaod. Gidala sila sa Sinai o dito gihatagan sila sa balaod kay luwas naman sila. Tanawa, timan ini mga igsoon, nga ang balaod gihatag kanila human sila maluwas. Wala sila hatagi sa balaod sa dito pa sila sa Ehipto, no? Di ba? Grasya. Muna'y grasya. Grasya ang ilang kaluwasan. Ang balaod gihatag kanila sa ulahina mga kaigsunan. Sa dito na sila sa kamingawan. Sa diya nagpadayo na sila sa panaw, nagpanaw na sila. Ang balaod gihatag kanila dili para sa ilang kadautan, no? Kundili para sa ilang kaayuhan. Mana na ang balaod gihatag para sa kaayuhan nato na. Para sa maintenance sa ilang kaluwasan samtang nagpanaw pa sila sa kamingawan padulong sa yuta sa saan. Mga kaigsunan. Apan kung ilang isalikway ang balaod og mga kasuguan nga gihatag kanila, human sila maluwas, ang pangutana, makasulod ba sila sa yuta sa saad? Dili. Dili sila makasulod sa yuta sa saad kung ilang isalikway ang balaod, ilang lapason ang balaod nga gihatag kanila dito sa bukid sa Sinai.
hinumduman nimo nga wa pa sila moabot sa yuta sa saag. Naa pa sila sa kamingawan, naglawig, nagpanaw. Kung ang balaod og mga kasukan nga gihatag kanila sa Elohim ilang supakon, ilang isalikway, dili sila kasulod sa yuta sa saag, di ba? Sumala sa atong mabasa, daghan kanilang nangabutalid sa kamingawan tungod sa paglapas sa sugong balaod. Hinumdumisan mga igsoon, wala pa ka makalingkod sa gingharian sa langit. Nagtuo ka pa lang sa kaluwasan. Igo ka pa lang nagtuo sa ngalan sa kaluwasan, pero undawi pa ang imong panaw. Sama pa kita sa mga Israelites nga nagpanaw karon sa kamingawan, naapata sa wilderness karon nag-travel mga kaigsuonan. Wa pa ta moabot sa yuta sa saad. Wa pa ta moabot sa kinabuhing dayon. Sa New Jerusalem, wa pa ta moabot. Unya, musupa ka sa sugo, makaabot ka, makasulod ka sa gingharian sa Elohim. Kung diri pa lang sa atong pag-travel, diri pa lang sa atong pagpanaw, sa atong pagtuo, musupak-supak na ka sa sugog balaod sa Elohim, nagtuo kang makaabot ka sa yuta sa saad, makaabot ka sa New Jerusalem, makaabot ka sa gingharian sa Elohim, dili. Ingon ana ang atong pattern, mga igsuon sa mga Israelita. Mausab ka na, mga kaigsuonan, ang atong kaluwasan karon. Niining panahon na. Human ka mataw pag-usab. No? Human ka mataw ang atong Misaya. Human mataw ang atong Misaya, mga kaigsuonan. Human sad kita maluwas sa dugo ni Yeshua HaMashiach. Kinahanglan kita nga mutuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Isip, maintenance sa atong kaluwasan, mga igsoon. Sama kanila ba? Sama sa mga Israelita. Mutoy pattern nato ang ilang panaw. Mutoy pattern nato sa atong kaluwasan. Laing ehemplo nako, sama ba sa nang-apply ka mga igsoon sa trabaho sa usa ka kumpanya? Hilabihan nimong paningkamot. Aron madawat lang ka sa kumpanya. Madawat ka sa kumpanya, makatrabaho ka. Unya sa diha nga dawat ka na, kung sa may imong ikasulti, di ba mo yung ka, salamat, grasya. Gigrasyahan gid ko sa Adonai. Salamat nga niabot gid ka na ko ang grasya, kay nga naman, nadawat na gid ko sa trabaho. Nadawat na ko sa kumpanya. So, ang pagdawat nila kanimo sa trabaho, usa ka na kag grasya. Unya, sa dihang nadawat ka na, nadawat na ka, ang pangutana, moingon ka ba sa imong manager nga dili ka mo trabaho, di ka mo buhat, maglingkura lang ka sa opisina o di ka mo buhat, bisan unsay sugo sa kumpanya? Di ka mo buhat, unsay isangon kanimo sa kumpanya, di ka mo buhat kay nadawat na ka sa trabaho? Inon ba nimo ang manager nga, sir, dili ko mo buhat sa imong sugo, sir? Kay ang importante, nadawat na ko sa kumpanya. Grasyat kini, sir, nga nadawat ko. Muana ka ba? Di ba ka mataktak sa imong trabaho? Di ka mataktak sa kumpanya, taktakon sa kumpanya kung ingon ana ang imong katarungan. Once nadawat na ka tungod kay gigrasyahan ka, mo trabaho na ka unsay trabahoon sa kumpanya nga imong gisudlan. Unsay i-assign sa imong trabaho, imo nang trabahoon. Kay nganuman, kung di ka mo trabaho, maputbol ka. Ingon ana usab mga igsoon ang atong pagpangalagad sa Elohim. Karon kay nituo na ka, igo na ba na ang pagtuo? Mga igsoon, unya, di ka mubuhat sa mga bulhaton, sa mga sugog balaod sa Elohim, sa atong manager, na mao ang magbubuhat sa langit o sa yuta. Mao na, madisgrasya ka, kung di ka mutuo. Karon mga igsoon, ang atong mutuman kita sa sugo sa atong agalon, nga mao ang Elohim. Kay ang pagtuman sa sugo, mao'y buhat sa mga taong matarong, o mao'y buhat sa mga taong naluwas na. Ang pagtuman sa sugo, buhat sa mga taong matarong. Sama sa kumpanya, balikan ako. Sa wa pa ka madawat sa kumpanya, wa kay katungod, nga mo trabaho sa mga trabaho sa sulod sa kumpanya, kay wa pa man ka madawat. Unya ra ka mo trabaho dito, nadawat ka na. Ingon ana, sad. So, wa pa ka maluwas, wa kay labo sa sugog balaod sa Elohim. Pero sa diyang nituo kang nagluwas na ka, nituo kang naluwas na ka sa dugo ni Yeshua Misaya, mutrabaho ka na, musunod ka na sa sugog balaod sa imong manager, sa atong agalon nga mao ang Elohim. Muna na ang mga igsoon.
So ang pagtuman sa sugo akong balikon maoy buhat sa mga taong naluwas na. Maoy buhat sa mga taong namatarong na pinaagi sa pagtuo. Apan ang pagsupak sa mga sugog balaod maoy buhat sa mga taong dautan, mga kriminal o mga rebelde. Kanang mga supakan sa balaod, mao na ang mga dautan, mga kriminal o mga rebelde. Kay ang pagtuman sa mga sugo, may buhat sa atong pagtuo. Buhat sa atong pagkamatarong, buhat sa pagtuo. Kay ang pagtuo nga walay buhat, patay. Sumala pa ni Apostol Santiago, mga igsoon, 2:17. Sa libro sa Santiago 2:17. Sumala ni Apostol Jacob, matud pa niya, ingon niini ang pagtuo, patay kini kundili ubanan sa buhat. Patayas pagtuos baptis. Patay ang pagtuos Pentecostal. Patay ang pagtuos mga born again. Patay ang pagtuos mga protestante. Puro walay buhat, mga igsoon. Si Apostol Pablo usab nag-ingon, Roma 3:31. Apostolic doctrine. Si Apostol Pablo may nagsulti, Roma 3:31, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Inunoa, gilig-o nato ang balaod. Mag-isulti ni Apostol Pablo, ang pagtuo ni Apostol Pablo naglig-on sa balaod. Ingon niya, ang atong pagtuo naglig-on sa balaod. Wala nato wag tanga, wala nato isalikway ang balaod tungod sa atong pagtuo. Hinunoa, gilig-on nato ang balaod, pinaagi sa atong pagtuo. Mao na ang apostolic doctrine, mga igsoon, apostolic nga pagtuo naglig-on sa balaod. Ang apostolic nga pagtuo naglig-on sa balaod. Pero ang Kristiyanos nga pagtuo nagwagtang sa balaod. Dire atong masabot nga ang pagtuo sa mga Kristiyanos, mga Pentecostal, Baptist, born again, Protestante, ang ilang pagtuo patay. Kay walay binuhatan diha sa pagtuman sa balaod, mga igsoon o mga kasuguan. O ang ilang pagtuo dili sama sa pagtuo sa mga apostolis. Taman ra sa baba ang ilang pagtuo. O ang ilang pagtuo lahi sa pagtuo sa mga apostolis. Kay ang pagtuo sa mga apostolis naglig-on sa balaod. Samtang ang pagtuo sa mga Kristiyanos nagwagtang sa balaod. Sa ato pa, piki ka ng pagtuo sa mga Kristiyanos karon, anaara sa ilang baba, mga igsoon. Kay wala matukma sa pagtuo sa mga apostolis ang ilang pagtuo. Sa ato pa, ang mga Kristiyanos ug si Pablo dili kauban. Ang mga Kristiyanos ug ang mga apostolis dili kauban. Nagdahom ra bagid mo mga Pentecostal, mga born again Baptist. Nagdahom ra bagid mo si Pablo ang inyong apostolis. Kay apostolis kuno sa mga hintil. Makipablo ra bagid mo. Pero niining bersikuloha nagpakita nga si Pablo o kamong mga born again, kamong mga Pentecostal, kamong mga Baptist, kamong mga Protestante, dili makita nga kauban mong Pablo. Dili makita, dili mapamatud-an nga kauban kamo ni Apostol Pablo. Kay ang pagtuo ni Apostol Pablo naglig-on sa balaod, samtang kamo nagwagtang sa balaod. O, di ba? O, mo na naa mga igsoon. So, dili mo kauban, kay dili mo parihang pagtuo sa mga apostolis. Dili mo parihang pagtuo ni Apostol Pablo. Busa mga igsoon, siguro hagayon, o imbestigahag maayo kung kanang imong pagtuo, tukma ba o pariha ba sa pagtuo sa mga apostolis ni Adonai Yeshua, amo siya. Busa timan ikini, ang grasya kung walay balaod, mahimo kanang disgrasya, mga igsoon. Ang Israel, kung dili mutuman sa mga sugo o balaod, mga pukan sila sa kamingawan, o dili makasulod sa yuta sa saan. Ingon usab ni anak kita mga igsoon, kung dili nato tumanon, kung atong isalikway ang mga sugo o balaod sa Elohim, dili usab kita makasulod sa gingharian sa Elohim. Maunay gisulti ni Apostol Pablo. 1 Corinto 6, 9 ngadto sa 10, sa walay duha-duha, timan iginig, balik ko na ning bersikulo ha. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan, kinsa tong dautan katong musupak sa balaod. Mga malinapason sa balaod, dautan to, dili makasulod sa gingharian sa langit. So walay duha-duha nga ang mga dautan, ang mga malinapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason
o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakikhilawa sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan, hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Dili makasulod. Nya, nangandoy mo makasulod sa gingharian sa Elohim? Samtang nagpadayon mo sa pagkamalinapason sa balaod? Sorry. Ingon ang Biblia, di mo makasulod. Mauni ang apostolic doctrine, mga igsoon. Kay ang uban manggod, wala makasabot kung unsay apostolic doctrine. Basta gikutlo gikan sa sinulat sa mga apostoles, apostolic doctrine ka na. Gikan na sa apostoles. 1 Corinto 5:11. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya messianic or magtotoo, believer, apan makihilawason o hakog o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang o palahubog o malapason sa balaod, likay bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Dili magani ang pagpakigsalo na to, yung makasulod kasing harian sa Elohim, aron makigsalo katos mga balaan, dili na pwede mga igsoon. Roma Kapitulo 2 versikulo 13. Kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod nga ang mga tao mahimong matarong atubangan sa Elohim, kung dili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Apostol Pablo gyapon gasultin ini ha, mga kaigsunan, dili day igo ra ta maminaw sa mga balaod, matarungon ta. Matarungon ta kung magbuhat ta sa gisugo sa balaod. Mga igsoon, mutuman ba kawa? Sa ato pa, ang pagtuman sa balaod, mao'y buhat sa mga taong nahimo ng matarong tungod sa pagtuo. Kay kung tinuod nga na matarong ka na, mutuman ka na sa sugo. Dili kay musupak hinuon sa sugo. Matawag ba dahil na to nga matarong mga igsoon ka na musupak sa sugo? Gahig ulo ang tawag na. Ka na musupak sa sugo, gahig ulo. Di na matawag nga matarong. Ang tawag sa mga supakan sa balaod, ang tawag ano mga supakan sa balaod, mga rebelde, mga dautan, mga kriminal, mga rebelde, mga gahig ulo, mga igsoon ang tawag ana. Sa ato pa, halos tanang mga Kristiyanos, Pentecostal, Baptist, born again, Protestante, halos kamong tanan, mga rebelde, batok sa Elohim. Mga dautan, batok sa Elohim. Mauna ang apostolic doctrine, mga kaigsunan. Mauni ang sayok nga pagtuo sa mga Kristiyanos. Nagtuo sila nga ang balaod gihatag sa Israel dito sa kamingawan aron sila maluwas kay wa man mo mabasa lagi ang daang tugon. Basa pa lang unta ninyo ang daang tugon, ilabi ng Exodus, masabtan unta ninyo nga ang kaluwasan sa Israel grasya di ay. Dili di ay balaod, grasya. Ang balaod mo sunod human sa grasya. Munaiwa ninyo masabti, mga igsoon. Nagtuo sila nga ang balaod gihatag sa Israel dito sa kamingawan aron sila maluwas, sayop na. Wala nila masabti nga ang balaod gihatag sa Israel human sila maluwas. Sa pag-abot pa lang sa Israel sa kamingawan, luwas na sila dito, di ba? Luwas na sila. Wa na'y paraon nagukod nila. Luwas na sila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Wala ihatag ang balaod kanila samtang ulipon pa sila sa mga Ehiptohanon. Muna'y timan ininyo, isilsel sa inyong kukote mga igsoon. Giluwas o na sila, ayha pa sila gihatagan sa balaod. Sa tukma, sa ato pa mga igsoon, tukma ang giingon ni Apostol Pablo sa Efesio 2:8 nga pinaagi sa grasya, giluwas kita. Kita, matud pang Pablo, apil si Pablo, usa ka Hudyo siya. Ang kaluwasan na to, grasya, mga igsoon. O, anhinasad ta sa Misaya. Anhinasad kita sa Misaya's doctrine, Doctrinas Misaya, nga giingon sa mga Kristiyanos nga panahon daw sa grasya. Pero ito itong ibasa nga kang Pablo ha, grasya na to. Sa dispensation of grace to, kung sa Kristiyanos nga mga teorya, mga igsoon. Mga igsoon, sumala sa ato ng hisgutan sa unahan, ang grasya kaniadto sa panahon ni Adam, wala mawala. Di ba? Og niining giingon nila nga panahon sa grasya ang balaod sa Elohim
wala gihapon mawala. Continue. Walay expiration ang balaod sa Elohim. Ngunit timan kanang mo ingon mo ang Shabbat kaniadto sa panahon ni Moises, oy, basahag klaro ang Biblia, walay expiration ang adlaw ipapahulay. Ang mga pista nagisgutan diya sa Leviticus 23, wala gyapoy mga expiration na. Paday na siya hangtod sa kahangturan. Samtang naay Israel naglungtad sa kalibutan, ang iyang sugog balaod naglungtad usab. No. Matthew 5:17-20. Kang Misaya ni adunay isyu ni nga teaching. Ayaw ninyo hunahunaa. Gidit-an nakas paghuna-huna. Matud pa ni adunay isyu, ayaw ninyo hunahunaa. Maghuna-huna palanggani ka, nakasala na ka. Maghuna-huna ka, nga wa nay balaod, nakasala na ka. Pag huna-huna pa lang, ayaw ninyo hunahunaa, nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Mismo ang Misaya, wala siya magsalikway sa balaod ni Moises. So, unsa man ka, kumusta man ka, unsa ka mapangahason, ikaw nga pastor. Ikaw nga pastor, unsa ka mapangahason. Nga mismo ang Misaya, wala mong salikway sa balaod ni Moises, samtang ikaw, yano nga misalikway sa balaod ni Moises. Mapangahason ka. So, wala ako muanhi, matod pa niya, aron sa pagsalikway ni ini, kundili aron sa pagtuman ni Hinoon sa hustong kahulugan. Di ba? Pagtuman sa hustong kahulugan. Hustong kahulugan ang pagbuhat ni Yeshua, wala kay si Yeshua, wala ingon nga, dili kay ingon mo yung si Yeshua nagsupak sa balaod. Kundili hustong kahulugan ang iyang gibuhat. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Kita nimo ang labing gamay nga kudlit sa balaod, ang labing gamay nga bahin sa balaod, dili kuno mahanaw hangtod matuman ang tanan, samtang naapay langit ug ang yuta. Hangad kuno pastor, hangad kuno brad, napabay langit, napabay yuta. Kung naapay langit, napayuta, dili mahanaw ang balaod. Hangtod matuman ang tanan. Kapag ganing takatuman sa hingpit, inyo nang giwagtang, ang inyong rason, binugo ang God. Kung kay di mo katuman, giwagtang na lang. Adi na mao. Panikamutan na to. Kay dili na mahanaw. Karon, mangutana ko ninyo, naapabay yuta, naa. Napabay langit, naa. So ang balaod, naglungtad. Kung naa, mga igsoon, no? Kung naa pa ang mga sugo o ang langit o ang yuta, nganong inyo namang giwagtang, naguntaon na mo pagwagtang sa balaod ni Moises, nga nag-ingon man dire, nga samtang naglungtad pa, naapay langit o ang yuta. Walay pagkasayloan sa balaod, walay mahanaw, bisan kamay, nga bahin sa balaod, bisan kudlit sa balaod, dili mahanaw, hangtod matuman ang tanan. Sa paghisgot og balaod ni Moises, diha mo na nga sayop sad, mga igsoon. Sa paghisgot og balaod ni Moises, tinuod ba gayod nga balaod kini ni Moises? Ha? Og dili balaod sa Elohim? Diha man mo nasayop kana mo mga balaod ni Moises, dili ko na. Dili tas balaod sa Elohim. Ang balaod ni Moises, maura na ang balaod sa Elohim. Mga igsoon, kay ang tinuod dili kini kang Moises, gi-address lamang kini kaniya. Kay ang tanang balaod nga gisugo ni Moises ngadto sa katawhan sa Israel, gikan man na sa Elohim, mga igsoon. Gikan na sa Elohim, no? Sama ba sa mga milagro nga giingon nga gipikas ni Moises ang dagat? Tinuod ba nga si Moises may nagpikas sa dagat? Ha? Dili, ang Elohim mao'y nagpikas sa dagat. Kaya maingon po sa ang kasulatan, si Moises naghatag kanilag mana. Tinuod ba nga si Moises mo'y naghatag og mana? Ang Elohim mo'y naghatag mana. Gi-address lang na kang Moises, isip siya, mo'y tig pamaba, mo'y tig dala sa sugo og balaod sa Elohim ngadto sa Israel. Mga igsoon, mausab ka na, mga igsoon, ang sugog balaod. Dili ka na iya ni Moises, kung dili iya ka na sa Elohim, gi-address lamang ka na kang Moises. Apan, kung ang Biblia, mahisgot na puntabahin sa balaod sa mga Hudyo,
Oh, naaman na sa Episo 2:15 mabasa man na maigsoon nga gisalik ko ang balaod sa Hudyo matud pa dira gihimo niya nga walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Tan-awa ra Brad Gideon, gihimo niya walay bili ang balaod sa Hudyo niya sige mugtuman mga igsoon. Pag magisgod ganita og magisgod kani ang Biblia og balaod sa mga Hudyo, maklaro nimo nga kana dili na iya sa Elohim kay dili na gi-address ka Moises. Ilan na sa mga Hudyo ang buti pasabot niya na mauna ang gitawag nga mga takanot or mga man-made nga mga balaod sa mga Hudyo. Sama sa aning Episo 2:15. Ha? Gihimo niya nga walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Ambot pasabot na oral Torah. Ha? Oral Torah kana siya mga igsoon. Dili ang written Torah nga katong gitawag balaod ni Moises mo toy written Torah. So lakip ang mga kasuguan o makalagdaan ni ini. Kana mga kasuguan, mga kalagdaan sa oral Torah nga maong halaka, maong takanot. Ha? Mga takanot nila, ang halaka, mga practices na nila, mga takanot, mga additional nga mga balaod, mga igsoon. Aron kita sa duha ka kaliwatan, Hudyo ug mga Israelita, kanang duha ka kaliwatan, Hudyo ug Israelita, mahimo ang usa ka bag-ong katawan og sa ingon makabot ang pakigdait. Mao kini ang gisaway sab sa atong Adonai Yeshua sa Marcos 7:7. Di nato na ikalimod daghan nakabasa ni anang Marcos 7:7 nga matod pa kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao tanawa man-made nga mga law nga mga balaod una na hinimo lamang sa tao mo na oral Torah mga balaod nga hinimo lamang sa mga tao sa ato pa oral Torah mga takanot na ilang gitudlo nga balaod kuno sa Elohim pero oral Torah day na muna mga Talmud mga igsoon sa mga Orthodox oral Torah kana dili kana written Torah ang gitawag nga written Torah katong kang Moises gyud mga igsoon nga gi-address nga balaod ni Moises pero mga itag balaod sa Hudyo oral Torah kana mga kaigsonan ilang gitudlo nga balaod kuno sa Elohim. 8. Og midugang si Yeshua sa paingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Elohim, og mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Di ba? Igosad mo aning mga Kristiyanos, kamo mga born again, mga Pentecostal, mga Baptist, mga Protestante. Igosad mo ani, kay gituman ninyo ang mga sugo sa inyong mga pastor. Pero sa balaod sa Elohim, dili mutuman. Pabalik-balik ko mo sa inyong pastor katulo sa usa ka semana sa inyong simbahan dituo mo. Pero ang Elohim nag-ingon kausara ka mo adto sa simbahan, kausara ka mo adto sa tigumanan, kausara ka mo simba every Shabbat lang, wa ka mutuman. Ang gipangayo sa Elohim usara ka adlaw sa usa ka semana. Ang ikapitong adlaw ra wa ka mutuman. Pero ang gipangayo sa pastor katulo ka mo simba. Miyerkules, Biyernes, Domingo. Katulog ka mo simba. Di pa ngayon nas pastor wala nas Biblia. Nituman ka. Pero sa sugo sa Elohim, kausa mo simba ka sa kaniya. Na mabasa Leviticus 23:2 ngadto sa 4. Ang Elohim mo'y nagpili ni anang adlong igpapahulay nga mao ang atong balaang panagkatigong magsimba kaniya. Mga igsoon, ikapitong adlaw wa ka mutuo, usara ka adlaw gipangayo. Pero ang pastor mo'y nangayo gipa-overnight pa ka, gipagbilar-bilar pa kas pastor kada Biyernes, pero nituman ka. Mo trabaho kag Sabado, lapoy na kayo tungod kabilar nimo anang Biyernes gabi kay nag-overnight ka, kasugos pastor. Nituman ka. Pero sa sugos Elohim, wa ka mutuman. Mao na diya mga igsoon. Gisalikway ninyo ang mga sugo sa Elohim, ug mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulon-an nga iya sa tao. Di ba kamo mga Pentecostal, mga born again, maunang inyong gibuhat? 9. Og maingon pa gyud si Yeshua, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Elohim. Paskal bastira gyud, maantigo gyud nga mosalikway sa Shabbat. Aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan, aron matuman lang ang ilang Wednesday, overnight prayer, Sunday worship. Maantigo sila mosalikway sa balaod sa Elohim nga Shabbat. Simbahon siya. Shabbat mo pahulay ka. Aron lang ilang isalikway, aron lang mutumanon ang Sunday, Wednesday o Friday nga simba. Bosa ang balaod sa mga Hudyo mga igsoon, akong balikan, ug ang balaod ni Jesus dili na pareha.
para masabtan ako ning giapil aron nga masabtan ninyo nga dili day na pareha, di nato na general og sabot mga igsoon. Balik ta sa Mateo 5:19. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasuguan. Hinumdumiha ang bakba mismo ni Adonai Yeshua mao'y nagsulti niini. Ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod dili magsupak. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Di ba? Ba ni Adonai Yeshua mo'y nagsulti nini. 20. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Mismo si Yeshua nag-ingon sad. Si Pablo nag-ingon sad di ka kasulod sa gingharian sa Elohim kung malinapason kas balaod. Si Adonai Yeshua nag-ingon sad dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kabuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisyo. Sa ato pa gusto pa gyud gani di ay ni Adonai Yeshua nga palabuan pa nato ang paagi sa pagtuman sa mga parisyo o sa mga Torah teachers aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Gusto niya palabuan ni imon hinung wagtangon, imon hinung supakon, pagkatoy-toy gyud nimo higala. 19:17 sa Mateo 19:17. Si Yeshua mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo o saray maayo ang Elohim lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Mga igsoon, dili ba gusto mo musulod sa kinabuhi? Ni agwanta kag hatag sa imong halad og ikapulo diya sa inyong simbahan, simba makatulos usa ka semana kay gusto lagi ka musulod sa kinabuhi. Pero unsay sulti niya doon ni Yeshua, ni aram ni sekreto, ang Misaya mismo mo'y nagsulti. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Pero nganong mas tuuhan man ninyo ang inyong mga pastor? Nganong tuuhan man ninyo inyong mga preachers? Nganong di man mo mutuo sa Misaya? Naaman nas imong Biblia, Matthew 19:17, pareha raman tag Biblia. Nganong di makamutuo niya na? Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Kuha siya mag-ingon supaka ang mga sugo. Oh, mga igsoon, kung gusto kang musupak sa sugo, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Tumana daw ang mga sugo, matud pa niya. Ayaw supaka. Sa ato pa, igsoon, kung gusto kang maimperno, nahala, supaka ang mga sugo, walay magpugong nimo. Di ba? Dalaygon kayo ang adunay mga igsoon. Matud pa sa Revelation, Pinadaya 22:14, matud pa, bulahan sila nga nagbantay sa iyang mga sugo, sila adunay lisensya sa pagkaon sa kahoy sa kinabuhi o sa pagsulod sa syudad agi sa ganghaan niini. Asri hasyomrim et mitzvotao wihaya lahim resyon liikol miich hakayim wilabo haera direk si areha. Bulahan sila nga nagbantay sa mga sugo, sila adunay lisensya sa pagkaon sa kahoy sa kinabuhi o sa pagsulod sa syudad agi sa mga ganghaan niini. Sa ato pa maigsoon, matod pa sa Biblia, apan sa gawas sa syudad dito ang mga malaway, dito ang mga masinupakon, mga salamangkero, mga makilawason, mga dautan, mga mumuno, mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, ang tanang mga bakakon, tanang mga malapason sa balaod. Dito sa gawas sa syudad, dili kasulod sa New Jerusalem. Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ang tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini. Hangtod sa sunod na Shabbat Shalom, kanatong tanan, kag samiak, kag sukot samiak natong tanan, mga igsoon, Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi, sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Tulog na,